Kining mga sambingay ni Hesus mga igsuon, gibuhat niya sa dihang padung na siya mamatay dito sa Jerusalem. Mubiya na siya diri sa kalibutan. Ni-claim manggod siya nga siya mao'y hari sa langit ug sa yuta. Niya ang taga-kalibutan dili gusto nga harian ni Hesus. Pero doon ay pipila na midawat niya, nahimo niyang mga sulugoon. Lingya imong tupad, na mudawat ka nga hari si Hesus. Na ba? Kay niya may daghang mga tao niingon nga, di may gustong maghari ka. Nga karon ra bang Domingo, ato nang sa ulogon ang Cristo Rey or Christ the King, Kristong Hari. Daghan nato sa tinud-anay dili gusto nga maghari or mahimotang sulugoon ni Hesus isip hari. Mao na nga ang iyang sulugoon doon na pagid siya ay testing o iyang gitagaag mga puhunan aron makaginansya sila. Ug tuod man mahimo gid siyang hari bisag na idaghang ni supak kay siya gud mao'y Ginoo. Ug ang resulta iyang gipatawag tong mga gitagaan niya puhunan. Ang una nakaginansyag na po ka kwartang bulawan, iyang himong administrator sa napo ka syudad. Ang usa 5 ka kwartang bulawan ang iyang naginansya, gihimo sa niyang administrator sa 5 ka syudad. Dako aday premyo no. Ang usa ay nato ka ginansya equivalent og usa ka syudad. City ba? Kani dinhi unsa may tawagan ni syudad ni o lungsod? Lungsod. Dili pa ni syudad. Kadto syudad yun. So syudad to sa 5 man. Syudad sa Cebu City, Mandawi, Lapu-Lapu, Talisay, Naga. Ito'y unsa may tawag nimo ana? Mura ka dito og congressman o mura ka gobernador. Dako kay kagrango basta makaginansya. Nilingya imong tupad na daghan na kaginansya. Daghan ana basin sa niya mo ka wa man koy puhunan. Binuang na wala ka kibaw gitagaan kag puhunan sa Ginoo. Ang usa wa gid kaginansya, iyang gitaguan ang puhunan haron iuli ra sad niya perting suko sa galon sa hari og iyang gipakuha ang kwartang bulawan nga usa ka buok og gihatag adtong naanay napo. Kay matod palagi niya ang naay iya dugangan, ang way iya kuhaon pa bisan ang jutay nga naa niya. Kini siya i-translate ni nato sa atong kinabuhi nga Kristohanon, mao ni ang gihisgutan sa unang pagbasa. Ang inahan dunay 7 ka anak, mao toy iyang puhunan. Og kay kuan man sila, gipugos man sila pag simba og mga Dios-Dios og pagkaon sa pagkaon nga gidili sa ilang tinuhuan. Didto ni gawas ang ginansya sa inahan. Ang iyang gasas pagtuo iyang gipatakod sa iyang 7 ka anak. Ang resulta ang iyang 7 ka anak sama niya wa mahadlok magpakamatay, wa mahadlok sa torture sa hari. Unsa may gipatakod sa inahan?
ang lig-on nga pagtuo nga naa niya iyang gipatakod ngadto sa uban. Nahuman na tingaling rally karon unsa may gipatakod sa atong presidente nganhi natong mga Pilipinos. Sa inyong paminaw ba ang ato rong presidente unsa may iyang gipatakod nganhi nato? Ingna imong tupad, ingna natakdan ka. Ingna ba? Na natakdan ka? Hambot lang. Kamu nalay analyze unsay nitakod diha nimo gikas atong presidente. Una, kung ang ato ganing gipaginansya ang puhunan sa Ginoo, tagaan ta niyag premyo. Pero kung ang ato ganing gipaginansya mao ang puhunan gikas demonyo, tagaan sa tagsilot. Mao nang niingon siya diri, dad-a diri ang kadtong nisupak nako nga mahimo nilang hari, hutda silag patay dihas akong atubangan. Lain na sang lingi sa imong tupad, na di ka maapil atong patyonon, na di ka maapil. Oy, basig na apil ka. Kay ang ginansya nga imong karong gibuhat mao ang puhunan sa demonyo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Mao ni ang isulti sa tao nga nakaginansya. Pero ang atong pagginansya sa puhunan sa Ginoo makabot lang kung kamaotang muantos para sa pag-alagad sa mga tao nga gustos Ginoong atong alagaran, nga mao ang mga kabus, ang mga biyuda, ang mga ilo, ang mga masakiton, ang mga gigutom, ang mga way balay, ang mga binilanggo, ang mga nagmingaw, ang mga inosente, ang mga di ka-eskwela, mga way kahigayunan sa pag-eskwela tungod sa kalisod. Maunay gustos Ginoo nga atong alagaran, ato silang antusan. Ang kalibutan gasigi og ingon murag siyag si emperador, singa nato ang hari nga Antioco, magsigig ingon, ayaw na pagpahimos, himuon kang higalas hari, sunda lang ko, hayahay kay ka. Kadtong na nagrally, nagantos, tulo ka adlaw, way siguro mo sobra pa ni. Congratulations ninyong tanan. Ang uban awa morale kay gusto lang magpahimos sa kaayo nga ihatag aning atong hari na portig yun, nilaganap yun maayo ang korupsyon sa atong nasod. Di na ikalimod, nilaganap sad ang drugas sa atong nasod, di sad na ikalimod. Nilaganap na sad ang krimen sa atong nasod, pinatyanay, tulis, kawat. Gani karon sa ato lang simbahan, sobra nas na po, matod pa sa istorya sa atong amigong pari, Father Arnel, ika-16 na siya kasimbahan na gilungkab. Ana, daginuton pagyud ang mga dunot in town nga atong nadawat, ginagmayng dawat sa kolekta. Ang mga trahedya sa atong nasod karon, labi na gining related sa bagyo o sa linog, tungod aning mga flood control nga wa gyud mahimo. Porting grabiha, first time in history sa Pilipinas na kada bagyo na aginang baha nga grabe kaayo,
Nya mga matay gyud ang pipila ka mga tao tungod anang flash flood. Sa una magtan-aw ra man ta sa report, nag-flash flood sa Manila, nag-flash flood dito sa Cagayan, karon na anagi sa tong kilid. Na lingiyay mong tupad na kanus aka ka ma-flash flood no. Oh, wata kay baw. Ngano man tungod kay ang gipaambit sa atong present government administrators nga mo'y gipiyalan sa mga syudad, gipiyalan sa mga lungsod, sa mga probinsya sa atong nasod, sa authority, dili ang pagtuong Diyos nun, kung dili pagtuong yawanon, naa ang corruption. Nya kay naaman sila ana, lisod sad kay sila, kanang lisod sila ba ipin down kay ila man sang gihimo ang system sa pag-cover up, pagprotektar sa usag-usa. Kung ikaw mo ay mo reklamo nila, ikay mahimong bati ang imong buhaton aron mo ayong imong kinabuhi, hala sabay sunod lang, digi ka mo sunod, priso ka, impeach ka, patay ka. Karon lang Sergeant Gutisa sa tilang gisulti di Asrali, di priso na di ay priso, maopay ni sulti unsay tinuod, gi priso na nya, pugso na nila. Sa una dili nila papulion si Saltico, karong ni sulti na Saldico sa anomalya, priso na ana, ipadako pas Interpol. Ay may Marco sa una, wagid sila i-comment ni sulti og usa ka delikado kaayong revelasyon. Karon isigihan na gukod, hasta mismo iyang pag-umangkon gukod na niya. Ana nang duwa karon, mao na kita patyo nato ning kinaiyaha, kinahanglan mo ginansya ta atong palutawon ang atong gugma pagtuo sa usag-usa. Mo na kining atong pagpamaligyag slot, lingay mong tupad na nalipay baka ng slot, nalipay maunay atong ginansya. Kada nimo palit og slot, imong gipaambit sa uban ang imong ginansya. Nya kay imo man gipaambit, matud pa ni Kristo, ang naay iya, pasabot na iyang ginansya, hatagan pa. Ang way iya, kuhaon. So kamong wa kapalit og slot, siguro yung mangutkot gyud mo sa inyong sige ra gyud mo ka problema. Lagi, magsige rin, kalisod. Pero kanang magsige palit og slot, bisag wa pa na'y kwarta, magsige ra nag-smile. Nakakaon na kaday siya, wa papader. Sa unya, ay okay ra, basta kapalit lang tag-slot. Ana, sa ato pa, ang imong ginansya, ang kalipay. Muna nga, ako nasad mong i-update sa atong slot. Ang atong grace or God's reward and complete elation, ang atong halin iabot na og 88,387 ka slots, na apay 611,613 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,265 na ang atong nadawat. Nya ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para sa ato din isang mga projects, niabot nag 63,158 ka slots ang atong halim, na apay 36,842 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200.
173 na sad ang atong halin. Unya, ang atong DPR or Divine Powerful Response niabot nag 19,788 ang atong halin total. Nya nakuhaan nig 8,773 na nataroy pundo nga 11,014 ka slots tag 100 pesos per slot. Basig puno-punuan ang atong pagtukod og balay sa pagkakaron atong gibana-bana nga naatas mga 16 to 18 houses ang atong matukod. Wa pa ta kasugod kay ato pang gi-survey didto, maghimo patag certain process aron nga ma-analyze nato kinsay tukuran, asa tukuron, gisugda na nato karon og survey. Nyag ma-set na nato mga 5 unom sugod na ta og trabaho. Basig within 2 weeks from now makasugod na ta ang trabaho. Atong pakpakan ang tanang namalit og slot. Salamat kayo. Nya sa ako sang birthday, salamat kayo. Niabot nag mga 375 ang mga greeters. Pasabot ni palit og slot. O niya 49 ani ni palit og challenge sa akong slot sa birthday 6,200. Atong pakpakan. Salamat kayo. Unsaon kay to pagpalit og slot? Naman lang gyapon mangutana no, unsaon pagpalit og slot? Ato lang nang balik-balikon. Una, ipalit din sa atong opisina niya diha sa mga lamisas gawas o adto bas mga kapilya pangailamog OR. Or i-deposito sa atong bank accounts. Kaning atong ipakita nga bank accounts. Pwede sad sa GCash pero puno naman rong atong kasagaran ani atong mga GCash. Next month na sad ni, first week sa next month mao na sad na atong GCash. Or labigyong siguro ipadala sa atong kwarta padala. Pili ila ni mga ngan na atong gibutang dinhi, labi na gid sa akong pangalan kay ma-claim ra gina nato. Ayaw lang ko padadi sa Western Union. Nya ang sa ato sa daing sweet notes. Hinumdumi atong sweet notes karong December 14. Ari diri Loyo sa atong simbahan ang atong kanandako natong parking area diha anha ta diha mag-concert fundraising man so mamalit tag tickets. Ibaw ko naglisod tarog maayo pero ato lang ning sakripisyuhan para gyapon ni sa atong simbahan. Ang atong gold ticket tag 3,000 naa ni siya lamisa o naas atubangan gyud kaayo sa stage. Ang atong silver tickets tag 2,000 adto na ni sa sunod nga layer pero dol-dool pa ni sa tubangan naagya po'y table na i-service o lingkuranan. Ang atong bronze wa nay table o nya lingkuranan adto sa pinakaluyo 1,000 per ticket. Ang general admission na ay lingkuranan pero dili gid tingali kompleto nya adto na ni sa great part sa luyo. Kining tanan ato ning gihimo para sa kalambuan sa simbahan o pag-promote og kahiusa natong tanan na parokyano. Mao na ni ang atong Christmas party, Christmas gathering o fundraising. So 3 in 1 ni siya. Di na lang ta mag Christmas party gid katong mag exchanging gift inana. Mao na ni ato exchanging gift isip mga parokyano. So salamat kayo ha. Unya sa katapusan ang Ginoo naghatag gid nato sa tanang maayong butang busa ihatag sad nato sa atong kaigsuonan ang tanang maayo nga atong nadawat. Unya sa pagbuhat niini mahimotang luwas gikan sa kalibutanong kalaglagan.